kayamanan sa usa ka awit. Maayong alo kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Lena. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Iingatan ka. Minsan di na iluluha. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasingan nga Lena. Day, ikay panghugas ng plato ha? Ha? Ako nasad kuya? Ako binanghugas kanina. Hmm? Sige na kayo, basig mabta to mama. Yaw-yaw na sa to. Nya sa good. Napagibuhat nga assignment. Ay, kapuyag suroy sa mga sukan. Oy, Nanas mama. Patay. Wa pa rin ba ko makapanghugas? na! Wa na. Suko na sa naron. Yaw-yaw na sa na. Kaunggod. Oy, unsaban mo, ha? Sige lang magpahayahay di, ha? Kapag nga senyorita ko ninyo, unsaban mga anak mong dato? Manghugas na ko ma. Sagde ko na diya. Sige, saboy. Sabi na magsigsagin na mga kasunon. Tapa ay otrosag ka, bulaban ka ng imong mga anak. Mao na dili makaton. Unya, wa lang ginakaluto ninyong sudan di ay? Usaban ta ini, di lang ta mangaon. Magluto ko ma. Usaban may gipaabot ninyo, lihok na mo. Hay, salamat. Sayo kita mamuhi ron. Ay, dili pa mo ko ganahan mo uli, uy. Manang di pa mang kaganahan muli. Kapoy kasi gipaminaw si yaw-yaw ni mama sa bahay, uy. Ato na lang ta sa amo mag-standby na. Oh, pag-snacks mo, oh. Thanks, ma. Salamat, eh. Sige, enjoy mo diha, ha? Maayo pa imong mama no, kay buotan kaayo. Uy, hala? Snacks rin ninyo ang corned beef? Oh, sa inyo di ay. Maging ani naman mi basta na yung okasyon. Unsa day kanon ninyo permi? Sardinas. Usahay kung makakwarta si mama sa gula niya itlog. Mo pa? Kaluoy ka di ay ninyo. Sige na, kawan na. Pagtagbaw. Day, dali na. Mata na uy. Ikapoy na ko ito kinubuhi, ah. Tana. Siyaw ko nang yaw-yaw ni mama ko niya. Yan sa may gusto niyo Nag-away silang papa. Magbuwag Kaya na! sa may... Magbuwag na! Kaklaro, anak. Di ka Mabuwag sila? Kapoy na ko. Magbuwag na! Tawag mga bata. Lina, ari ka o banako? Lino, adto kas imong amahan. Ha? Anak ko ni mama? Dili ko, uy. Ani lang ko ni papa. Lina! Nak, kita na malagyong duha. Kay nilayas na mas mama nimo. Uban sa imong kuya Lino. Magtinabangay ta, ha? Opa. Sugod karon mangita na kagtrabaho. Ha? Wa pa may magdawat na ako pa. Alagin na. Basta pangita lagog paagi. Kaya nahibaw ka nga dili ko makabuhi nimo kay wak trabaho. Anya,
ang akong pag-eskwela, di ay pa. Maglabad magani ng atong o kung nasa tag para pagkaon, muskwila pag ka. Sa ato pa. Muundang di ay ko pa. Ha? Muundang ka? O, tay. Umangit akong trabaho. Basi nang naipwedeng ipatrabaho si mama ni mo na ako ba? Ah, sige. Sawayan na akong ingon. Kay bao ka bang manglaba? Ote. Nahala, sige. Ikaw mo'y tiglaba sa among mga bulingon, ha? Sige, te. Salamat, te. Dili man tayo lalimang lapag ingon ani kada kan, oy. Dili man sa tayo laliman nagpaho. Kapoy kaayo. Mao din perming gikapoy si mama. Ug mas grabe pa yung trabaho kaysa ani. Pero, dili na lang ko mareklamo, eh. Huwag may makaon kung magtinapulan ko. Pa, niyan akong kita, oh. Uy, very good. Anak, cute. Pastilan, sige. Mulakaw sa ko, ha? Asa man ka pa? Ay, mag-inumis ko mga amigo. Ikaw, derakas ba, ha? O katulong sa'yo. Opa. Dali na. Shh! Hey, mata. Ya, shh! Pa. Guwapa, yes kong anak ko, eh. Pa. Ansa pa? Eh, paglugnot. Pa. Eh, pagilang. Pa. Hubog ka. Ayaw pa na sa imo kahubog. Imo pa akong anak. Buhaton na umisag kung sa'y gusto na buhaton. Mga ay, pagkiklamo. Pa. Dili na ako kaya. Kanagabihin na ako paibos lang ni Papa. Lena? Oh, naunsa man ka? Naglain ang imong lawas? Ote, lain akong gininhawa. Kung mauna, magpa-check up ta. You're pregnant, dear. Unsa? Unsa? Nganong... Lena, may uyab ka ba? Wati. Unya, nganong namabdos man ka? Si Papa. Ginoo ko. Nakatultol ka ba kung hain nagpuyo ang imong inahan? Ha? Lina, kisa naghatod ni mo din eh. Ang mama sa akong amiga, ma. Nilakaw na siya. Igon ako niyang kihatod. Anak. Ma, masaylo ako. Nagmahay ko nga nawa ko mo ba ni mo. Ngano? O sige buhat sa imong amahan, ha? Mabdus ko. Gihilabtan ko ni Papa. Kinuok ko. Sorry, ma. Nahitabo naman na. Ayaw ka bala ka. Di na ko musugot ka magpaduol pa ang imong amahan ni mo. Kanya, ma. Akong gimabdos. Kita ang duha mo ay mo atubang aning problema ha. Uban nanti ka anak. Dili ta ka pasaktan. Salamat, ma. Naagi mga higayon nga, subag-subago na akong tiyan, kay gusto na akong mamatay nga akong gimabdos. Pero naapirmi si mama para na ako. Wagit ko niya pasagti. Dinhin na lang ko top, og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.